tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios ang kakagahom, Dios nga mao'y nagatiman sa tanan nga mingtuo kanimo, sa tanan nga misalig kanimo. Padayon nimong gihatagan o Dios ug kalampos sa kadaugan ang tanan nga mingdangop kanimo. Ug salamat o Dios nga padayon mong gipanalanginan ang matag usa sa imo mga tawhan nga nagkinabuhi sa imuhang mga mensaheng pagtulunan. Bisan pa o Dios sa amo karon nga panag-uban i-bless na usab kami. Panalanginin na usab kami sa imo mga pulong, mga mensahe nga gikinahanglan namong makatunan, masabtan aron among mabansay ang among kinabuhi sa pagkinabuhi diha sa imo mga mensahe, sa imo mga pamaagi nga magdala kanamo sa imo mga saad. I-bless na usab ang matag usa o Dios nga makadungog makabati karon sa imong mga pulong. Dunay pinasahing pabor panalangin gikan kanimo nga maangkog mabatunan. Among gituuhan ug among angkonon nga kami magmadaog ug magmalamposon sa among panag-uban. Sa pagkabuot ug pag-angkon sa imong panalangin, imong gisaad sa tanan nga misalig kanimo. I declare blessing sa matag usa sa ngalan nimo Amahan. Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa matag usa. Good morning sa tanan nato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko, sa tanan nga mo replay ni ining maong live ang Dios magpanalangin. Maingon man sa ato nga mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang mga programa pinaagi sa ato ang FM station 11.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan. Good morning. Good morning sa tanan nato mga kaigsuonan diha sa sitio Tubod, sitio Ampak, sitio Linao ug diri sa sitio Kalugtugan ug ilabi na diha sa Kalatagan, Barangay Tolosa ug diha sa Kalaypay Dapit. Mayong buntag kaninyong tanan. Mayong pagpaminaw ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diri sa sitio Pantag ug diri sa sitio Ablay. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ilabi na sa ato mga kaigsuonan diha sa sitio Malaygan. Good morning kaninyong tanan. Dito maghiusa kita. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban, magaproteksyon kanatong tanan. Sa tanang mga mo replay sa ato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa Compostela. Good morning ninyong tanan og sa ato mga kaigsuonan diha sa Surigao, ilabi na ni Ma'am Alda, Sister Alda Singkol. Good morning ato mga kaigsuonan diha sa Surigao. May buntag usab sa ato mga kaigsuonan diri sa Pinamungahan o Sibunga. Sibunga, Cebu. Mayong buntag ni Brother John Barolo og ni Sister Gretchen. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Good morning. Maayong pagiguban ni Sister Wilma Crescencio. Good morning ninyong tanan og ang Dios magpanalangin. Og maayong pagpaminaw ni Sister Gingging Simpron. Good morning ninyo diha sis. Mayong buntag ni Sister Lia Jean Tahan Langit, si Clementina Pableo sa Nupao. Good morning. Og ni Marlinda Samyaw matud pa, hi pastor. Maayong buntag din ha ninyo uban sa imong mga anak og asawa. Dito maghiusa kita. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Maiti Madagat. May buntag ninyo diha sis. Good morning. Og si
Angel Sidon, good morning Pastor, salamat sa maayong pulong, shout out from Davao Occidental. Dito sa langit ipasulbong mo mga Matod pa ni Sister Gingging Sempron, good morning Pastor, kumusta? Og sa tibok mong pamilya, dalaygon ang Dios sa kanunay, magpatalinghog sa pulong sa Ginoo, og mubarog nga ligon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. May mga buntag, mayong pakiguban ni Cristi Bargan, Rivers Liborin. Matod pa, good morning to all, labi na kanimo Pastor, with your family. Po, glory to God sa kabuntagon. Oras ato nga programa alas 10 na sa kabuntagon mga kaigsunan. Kumusta mo ni ining adlaw? Ako nagtuo na ang kalipay kalinaw. Og maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Wilma Crescencio. Matod pa maayong buntag Pastor Gideon. Salamat kay naka-live na pod ka. Pastor, salamat sa mensahe sa Ginoo nga gipadayag ning mga adlaw. Dinha nimo Pastor. God bless Pastor og sa tibok nimong pamilya. o panagway mo. Sayaw mo lukso ta sa May buntag, mayong pagiguban sa tanan, ilabi na sa ato mga kigsuonan mga OFW. Mayong pagpaminaw, good morning. kay katabang tasya. Mayong buntag ni Gigi Mens, mayong buntag Pastor og sa tanang mga listeners. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ragyod. Labi na mga kaigsunan sa mga mo replay. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ragyod mo chat, mo message sa akong account, Gideon Candelario, o kaha, pwede ragyod mo text mo sa ako ang number 0932-6384-134. Uamahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan. Mayong buntag ni Arcel Duhay Lungsod Braga. Good morning Pastor Gideon, watching here in Saudi Arabia. God bless you and your family. Angel Faith, maayong buntag Pastor. Og na matod pa Drolina Agrabio ni sa Agaan Dumulog Bukidnon. May buntag sa ato mga kaigsunan Bukidnon. Kumusta mo diha? Kay katabang Mayong buntag, mayong pakiguban ni Victor Arcala. Good morning Pastor, uban sa imong pamilya. Watching from Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. May buntag sa ato mga kaigsunan del Norte ha. na may kusog sa mas Good morning ni Sister Jocelyn Bagyo. Maayong buntag Pastor. God bless kanimo Pastor og sa tanang tigpaminaw sa imong live. tasya. Maayong buntag atong mga kaigsunan dihas Canada, si Rolly, ug maayong buntag ni Dong Jolito nga nano ka dihas Canada, ug maayong buntag, maayong pakiguban ilabi na sa atong mga kaigsunan diha sa Sweden, mga Sanifa family. Good morning ni Sister Maricel. na magpasan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni GPC Santiago. Good morning kanatong tanan, igsuon mamahaw ta. Mga kaigsuonan, request ko Pastor Labod mamahaw, no? Murag udto-udto na inyong pamahaw. Kami murag sayo ragid ka aming namahaw. Mayong buntag ninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Awit makalangit nga gi-request diri mga kaigsuonan, Labod ato ning tagaan og pagtagad diri sa ato ang panag-uban. Akong ipasud ang awit makalangit, Labod mga kaigsunan, aron ato aning madunggan og ato saad nga maangkon ang panalangin ni ining awit makalangit, Labod. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Lorena Quirion. Blessed morning Pastor Gideon, watching from Davao City, Philippines Apostolic Ministry for Christ. Mayong buntag ni kay salamat kayo sa pag-share no ni Sister Gingging. Og si Merlinda Samuel, matud pa Pastor, salamat kaayo sa Ginoo nga mautyod ako pag-open sa akong CP. Niya tan-aw nako naka-live ka. Sakto kaayo kay wala mi trabaho karon sa basakan. Gani karon adlaw pakibasa lang ko aning mga pangalan sa ako mga kauban, ako basakan, mga
matod pa ibot og similya. Nag-ibot kunog mga similya. May buntag mga kaigsuonan ninyo diha, mga kaigsuonan nato diha. May buntag ni Sister si Wilma, si Sister Bibi, si Balit, si Brother Pudoy, may buntag. Uy, Manoy Lito, may buntag. Maayong buntag ninyo diha, no? Og ni Inday Flora, may buntag nimo diha Inday Flora. Og sa mga apelido nga Relibo, muni wala ni kapoy kay siging Relibo. May buntag ni Fernandez. Good morning nimo diha Fernandez. Og si Ilabore, og si Tampos, Caniedo, Samyaw, mauna akong mga kaliwat diri sa Panaytayon, Tambis, Purok City, og live you all. I love you all mga silingan nako diri sa Panaytayon, Tambis. God bless all. Og may buntag ang Dios magpanalangin kaninyong tanan diha. Good morning ni Feli Impas, mayong buntag Pastor Gideon. May buntag sad nimo diha si Maiti Madagat. Matud pa dalaygon ang Ginoo, maayong buntag Pastor. Kining cremation Pastor ba allow ba ni sa Bible ug unsa nahitabo sa ilahang pagkabanhaw sa second coming ni Hesukristo? Thank you kaayo Pastor. Actually, ang kanang gikremit mga kaigsuonan wala gyoy direct sa Biblia nga supak. Wala gyoy makaingon ta nga kana bitaw nga dili sila malangit. Walay direct nga mga sulti o mensahe sa Dios diha sa Biblia. Kanang cremation mga kaigsuonan daw sama lang na sa mga tao nga nangamatay dis dagat. Kana bitang nahilis lang ang ilahang unod, wala gyud mabalik sa yuta, pero kung imo na siyang subayon, balik ra gyapon na sa yuta. Gyud kay kaunon sa isda, ang isda mo yung pagawas na pod sa ilahang gikaon, inana gyud ang mahitabo. Ang pagkabanhaw katong lawas nga kining atong lawas nga gidaladala kung moadto na ni sementeryo, madugta gyapon ni unyang balik na nasyuta. Inigbanhaw magud nato, dili magud na kanang yuta, kining lawasa mao gyapoy gamiton sa Dios. Ilisan manggod ni sa lawas nga dili na mamatay. Og human ilisan kanang iyang pagkabanhaw mga kaigsunan mo atubang ni sukmanan. O niya ang gipakita gyud sa Biblia nga sa dihang mo atubang ta sukmanan, hukman ta sumala sa ato ang nabuhat. Kung maayo, di kasilutan. Pero kung dautan ang atong nabuhat, silutan ta. Silot nga wala na katapusan o wala na gyoy kinutuban. Kay ang atong kinabuhi, atong lawas anang panahon na dili naman madunot, wala na may kamatayon. Mao na nga mao gyud nay gipakita sa Biblia, mao nay giklaro sa balaang kasulatan. Si Merlinda Samyaw matod pa, Pastor request kog kanta Kadungganan. Salamat daan Pastor. You're welcome no sa imong pag-request sa awit Kadungganan. Good morning, mayong pagiguban, ilibin na sa matod pa Sister Gingging Simpron. Pastor, pwede request awit Makalangit na lipay kog dako. Salamat Pastor. Dalaygon ang Ginoo. Nalipay kog dako. Ako aning ipasuod ning Kadungganan mga kaigsunan nga gi-request diri sa ato nga panag-uban. Kadungganan. Sa unang panahon, ang kadungganan di mahal hangtod karon. Sa kadaghanan kinilang ipagkabahagi. Good morning ni Chorel Garces. Maayong may aga Pastor Gideon Candelario. Watching from Kabangkalan City, Negros Occidental, Philippines. Salamat kaayo sa inyo nga pagiguban Sister Chorel. Request kog song Pastor Gideon, gipili mo ako. Sige ato ni nga taga ano nyag pagtagay.
Good morning, usab ni sige. Matod pa ni may buntag ni Vilinario Florentino og ni Emilio Cabugos may buntag. Si Freddy Aquino matod pa nagdamgo pastor nagdamgo ko nagira daw to pastor na ako'y duha ka kauban og among kalaban nakasakay og helikopter og kami na rami ubos og among gitindugan na ay perting dakoa kaayo nga tubo nga bakal nga maoy nagprotektar kanamo og didto daw mi nanulod og sa among pagsulod didto mi padulong sa kusina nga ang ilahang mga lamisa didto mga bakal man tanan human nangangon mi didto kay na ay nagpakaon sa amo nagakaon mi nindot kay ang imuha nga kuan kanang imuha nga mensahe sa damgo kanang naa kay nakig-away ka unya ang imuha kaaway na as kahanginan kanang nagsakay eroplano nagsakay helicopter o kaha naglupad makadungog mo ana og nagpakita na nga moabot ni sa inyuha nga pagpangalagad sa Ginoo nga makadungog mo mga sibya diha social media nga dili ninyo madawat kanang kumbaga makatubag mo maka-message mo maka-reply mo or maka-reply mo unya magbinayloay na mo og dili maayong mga mensahe buti pasabot nakigubat kas espirituhanon nga bahin sa pagtulon og pulong nga naas bala ang kasulatan mo nay buti pasabot kung magdamgo ta og gubat mahitungod sa kanang sakyanan sa kanginan helikopter eroplano o kaha naglupad mo ang gisulti diha ang mahitabo gid ana na ay mga mensahidor diha sa social media nga kana bitawng dili mo kadawat o kaha na akay gireplyan na akay gitan-aw nga mga nagwali unya wala ka dili nimo mapugnan ang imong kaugalingon makareply ka makareply ka maka-comment ka ngadto unya magbinaylo ay mog dili maayong mga pulong og ang gihisgutan diha dunay tubo ang tubo nga gihisgutan diha mao ang pamaagi sa Dios nga naa sa Biblia nga diha mo atimanon sa Dios diha mo tagbuon sa Ginoo mo nay mensahe sa imuhang damgo awit makalangit nalipay kog dako nga ikaw aniya gikan ni Sister Gingging Simpron may buntag ninyo diha pag-usab Sister Gingging. Nalipay kong dako kay ikaw ania nalipay kong dako kay ikaw ania nalipay kong dako kay makauban na sabka nalipay kong dako kay ikaw misimba isuon ko kumusta ka na nalipay kong dako kay ikaw ania nalipay kong dako kay makauban na sabka nalipay kong dako kay ikaw misimba isuon ko kumusta ka na pagkaan Mayong buntag, mayong pakiguban ni matod pa request awit makalangit Lorina Ocorion matod pa Jesus salamat. Good morning ni Rias Joynard GB may buntag og si Imalin may buntag nimyo diha og matod pa diri ni Kilisti Pargan Rivas Ribolin pastor na ako ipangutana ba kay dagahan ko kaila nga Kristohanon dasig unya magdala sila og mga panimbahon ba unya dili pa sila kasal kung mamatay pastor ana ang time nga nagserbisyo sila sa Ginoo maluwas ba panindot kayo kanang imuha nga kuan kanang imuha nga kana bitaw nga imuha nga pangutana ako saning pasulod ang awit makalangit gipili mo ako. Pagkabililhon ba o Diyos sa tao Pagkabililhon ba o Diyos sa tao tagad mo man pag-ayo
Ang Iluwas gipangutana sa tong igsuon gugma mao ni kasagarang problema sa sa kapakyasan simbahan sa Korinto. Dili lang na karon lang nga panahon na nahitabo, kundili diha sa simbahan sa Korinto naanay mga tao diha nga inana og kahimtang sa sinug kanang naragyapon ang salawayong pakigilawas, wala gyapon mahiusa diha sa Ginoo, wala gyapon mahiusa atubangan sa Ginoo, kumbaga ulawan wala gyapon kanang nagpuyo-puyo lang gihapon yasa og isan pa o Diyos nagyapon ang salawayong pakigilawas. gipit Kanang pangutanaha gitubag yun na ni Apostol Pablo. Matod pa dinhi, maluwas ba laygon ka kanang mga tao nga nagsigig dala og buluhaton diha sa simbahan ko o niya walay kasal ako o niya unsa mapoy mga hinungdan nganong kanimo dili sila makasal. gipasay Ang problema diha kon ko kana bitawng dili valid reason. Like example, minyo sila sa una nga panahon. O niya dili sila makasal kay minyo kasado sila sa lain nga bana, sa laing lalaki, sa laing babae. O kaha wala gyud maningkamot nga magpakasal. Ang uban nasayod ka karong panahon na wala naman siguro'y moingon tang valid reason nganong dili makasal. ako Kay kasagarang problema gyud nganong ang tao di makasal unahan kana bitawng wala pa rehistro. ulawan ka Pero doon na ko'y kaila nga wala pa sila makasal kay di gid pod sila makasal kay wala lagi sila rehistro. Baga wala sila lista sa ato ang nasod. Ang ilang gibuhat kay nakadungog man sila sa ako ang wali nga gipamahayag diha gyud gibilin diha sa Biblia. Nagpalit register sila. Gihikay gyud nila o niya mga pila ka bulan may abot siguro tog pila duha ka ka tuig kapin gipili mo na rehistro gyud siya. O niya nigihikay dayon nila ang ilhang papili sa kasal og nagpakasal sila sa mayor. Mo na nga nakasal gyud sila. Mo na nga walay imposible man sa karong panahon na makasal ka gawas lamang kung minyo ka. O niya wa gyud kay pangandoy nga magkasal gidawat ra nimo nga okay ra nang magpuyo-puyo, dili man gud na okay. Kay kung pananglitan nagpagamit mo sa Ginoo o niya nagpagamit diha sa Ginoo wala pay kasal, sama ra man gud na sa gipakita diha sa Korinto nga naghimo ra gyapon og salawayong pakigilawas. Og ang tao nga naghimo kanunay sa salawayong pakigilawas, gipakita na ni Apostol Pablo kung asa ni sila padulong. Kung padulong ni sila sa langit, wala sila iluna dito. Wala sila ginghari, wala sila dapit sa gingharian sa Dios. Kung wala sila dapit, wala sila iluna dito, wala sila dapit dito, dili sila makasulod og langit. Og asa man niya sila paingon nga sa Biblia wala magi purgatorio. Muna nga kanang giingong maluwas ba sila, gitubag na sa Biblia. Kanang naa sa unang Korinto bitaw. Unang Korinto kapitulo 5 na ay problema ang simbahan sa Korinto. Imong makit-an gyud diha sa konteksto kanang immoralidad diha sa simbahan. Nya mas grabe po dinhi ang gipakita kay matud pa dinhi ingon dinhi nga gidungog na nga maay immoralidad diha kaninyo nga hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga dili magtotoo wala makabuhat sa ingon. Kay naay may mga magtotoo mga kaigsuonan nga dili sila mosugot nga ang ilang mga anak puyo-puyuan lang. Tinuod na naay mga magtotoo mga kaigsuonan nga ako sa ning ipos kining mga awit
naay mga dili magtotoo nga dili sila gusto nga ang ilang mga anak kuanan kanang ipunan lang ba. Stricto kay sila. Grabe sila ka stricto ngadto silang mga anak. Di sila musugot nga ang ilahang mga anak ipunan og lalaki, ipunan og babae. Kay sa ilahang pagtuo buisit. Matod pa sa uban nga mga dili gani magtotoo. Walay panalangin. Og sila nga wala magbasag Biblia og dili magtotoo. Stricto bahin ana. Labaw dapat undata. Labi na gyud sa mga nagdumalag simbahan. Pero wala malekay nga do na pud ay simbahan diha sa Corinto nga ngilad kayo ang ilahang kahimtang. Kay matud dinhi grabe ka hilabihan kini kang ngilad bisan gani ang mga dili magtotoo wala makabuhat sa ingon. Sa kunang gikaingon na ay mga dili magtotoo nga di sila musugot nga ang ilahang mga anak ipunan. Kana bitawng ipunan og babae, ipunan og lalaki, kasal gyud. Even gani ang mga Muslim, mga kaigsunan. Ambot kaning uban pong mga tao nga muangkon nga naipagtuo. Mao ni problema sad kay simang pod ang ilahang panabot sa Biblia. Murag kumbaga ang sayop gihimong sakto. Ang dili maayo murag para nila maayo. Bersikulo 2 unya nagpasigarbo hinuon kamo. Anawa murag pabaga na lang ba. Angay unta nga masubo kamo og papawaon gikan sa inyong pundok ang nagbuhat niini. So dunay mga simbahan nga dili sila kahimo sa pagdisiplina. Siguro na amangoy mga simbahan nga ang pastor mao'y ilahang disiplinahon imbis sila mao'y angay disiplinahon sa pastor o leader sa simbahan. Kay siguro mao na giingon sa uban pod nga luoy pod kaayo ang pastor kay murag batiw-tiw ra kayo gahal-hal na lang. Unya kuan sad kanang murag binuhi na lang pod ang pastor. Sa lain nga mga pinulungan murag swinilduhan ra ang pastor. Luoy kay na ay mga pastor nga kanang or na ay mga simbahan nga ang mga sakop sa simbahan mao'y nagbuot kung unsa iwali ni pastor. Mao na nay panahon na, mao na nay mga simbahan na nga gipanagna ni Apostol Pablo nga moabot ang katapusang mga adlaw nga dunay mga tao nga sila nay magpili sa mga taong muwali para nila. Sila nay mopili sa gusto nga ilang madunggan. Og mao na nay naananas ato ang panahon karon na ay mga simbahan, mga kaigsunan nga gimonitor ang wali sa pastor kay kung magkalapas-lapas ang wali ni pastor karon na lang bulana kutob ang iyang wali kay sunod bulan lain na pod ang muwali. Na ay mga simbahan nga ilis og mga pastor dili gyud ang pamaagi sa Dios ang gisunod. Kay kung pamaagi sa Dios ang gisunod, ang mga sakop sa simbahan mao'y mosunod sa leader. Mao'y mosunod sa pastor. Kay matud pa ni Apostol Pablo, sunda ko ninyo, ingon nga ako nagsunod kang Kristo. Dinhi sa bersikulo 3 sa 1 Korinto 5, matud dinhi sa 3, bisan tuod layo ako kaninyo. Maunini siya, hangtod sa unahan, kana bitawng naagyo diha ang immoral sa lawayong pakigilawas. Karon, pag abot sa bersikulo 6, naigitawag baroka sa mga igsuon. Mga matod pa sa bersikulo 1, kung usa kaninyo agrabyado sa ihang igsuon, nganong mudangop man siya na maghukom nga dili magtotoo og dili hinuon kini ipahusay sa simbahan. Kanang mga wala magkasinabot nga mga magtotoo diha sa simbahan. Unya nagkinihiay dito sa barangay, nagkinihiay mga kaigsuonan. Usa kana ka dili maayo nga panag-ingnan. Og nakit-an gyud ni Apostol Pablo dito sa simbahan sa Corinto. Nga naa dito ang mga tao nga nagsimba sa Dios, nagbuhat sa mga bulaton diha sa simbahan para kunuhay sa Dios. Apa na agyapon sila'y mga salawayong pakigilawas. Ang uban
lalaki nakihilawas lalaki, babae nakihilawas og babae. Unya ang uban diha nagpuyo-puyo ra. Naglibin-libin. Butang nga dili gani mahimo sa dili magtotoo. Mao na nga pag-abot diha sa kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod ni sa bersikulo 10 giklaro din nga ang naghimo ni ining mga butanga wala og dili gyud makasulod sa gingarian sa Dios. So asa man unya na sila paingon nga dili man na sila makasulod sa gingarian sa Dios. So ang tubag mga kaigsunan sa pangutana diri nga miabot sa ato nga programa, ang tubag maluwas ba sila mao nay pangutana? Wa magani sila maluwas sa ilang sala. Kay ang tinuod nga luwas, so ginlanta mo, ang tinuod nga luwas gikan sa sala ha. Kanang tinuod gyud nga naluwas. Natarong na ang ilahang relasyon, ang ilang pagpuyo. Ang tawo nga naluwas gikan sa sala, wala na sila'y bisyo. Wala na magpuyo-puyo, wala na maglibin-libin, wala na mangabit. Kay kung na ay mga taong nagtuo, o bisan gani nagwali pa na sila, o nagpuyo pa na silang simbahan, kung sigilag pangabit, wala na sila maluwas sa sala. Kay unsa man din sala, kana mang mga butanga nga wala kahimot sa Dios. Kana mang kahimtanga o mga buhata nga dili gayod ikalipay sa Dios. Mao na sala. Unya mo ingon ta nga giluwas sa sala pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus, pinaagi sa tong pagtuo. Nahitabo ng kaluwasan pinaagi sa iyong pagtuo kung gisunod nimo ang pagtulunan sa Ginoo. Pero kung wala nimo sunda ang pagtulunan sa Ginoo, bisag mo ingon pa kang may pagtuo apan wala gyapon nimo buhata, patay gyapon ang imong pagtuo. Mao na nga dili gyud ang giklaro dinhi, dili gyud makasulod sa gingirian sa langit. Mao nang kinahanglan gyud tudluan, iwali, isangyaw ang pulong sa Dios. Kay aron gyud makasulod sila langit. Og nahimo ning instrumento kini maong programang pulong mo kinabuhi ko. Kay perti naghana rong simbahan mga kaigsuonan nga layo na kaayo ang doktrina gikan sa Biblia. Pag-abot sa simbahan, layo na kaayo. Daghan na kayo mga mga tao nga nagpagamit diha sa bulaton sa simbahan, wala gyapon maalain ang kinabuhi. Jesus, salamat diri lang sa to nga programang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Marlene Gable. Good morning everyone, kanindot paminawon, wala nay pagkadunot. Si Mimi Dalio, good morning Pastor, watching from Davao City, God bless. Si Ilimi, si Madayan, maayo nga buntag Pastor, watching from Guadalupe, Cebu City. Request ko kanta imong gonit. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa Mayong buntag, mayong pakiguban ni Lorena Traya, Imalin Chandi Prasad, Pastor Patili Gonzales nga naa na rock sa Ijaliog, Pastor Murag Lupang. Sige, ato nang dadon sa mga pag-ampo. Salig ug pasalamati ang Dios, mamaayo yung pag-umangkon. Merlinda Samyaw, salamat Pastor, ang kanta nga kadungganan makahinumdum ko sa ako tatay ug nanay sa buhi pa sila. Kana nga handumanan daw na namo. May buntag ni Jerlyn Rojas Buton, may buntag ninyo diha Dayenyen, og ni Roselyn Solomon, good morning. Og ni Lorena Traya, kanag nagdamgo nga baha Pastor, hapit daw ko naanod. Maayo gani kay naanod rako daplin, tapos nakasakar ako sa daplin daw, unya na ay mga tao nakakita sa ako damgo. Paghuman ato atubang daw ko sa dagat ug naglingkod unya, hayahay daw ang paminaw. Naay mga panahon nga na makasinati kag kaluyahon, mga diskurahi sa pagpangalagad, apa na ay mga taong gamiton sa Ginoo para lig-onon og dasigon ka nga
ang pagpangalagad dapat dili biyaan. Unya dadon ka sa mga dadon kag simbahan nga naadiha ang mga panalangin sa Dios. Katubang kag dagat, buti pasabot naadiha ang mga buluhaton ug ang panalangin sa Ginoo. Si Loribel Saluta, maayong buntag. Rosilin Salomon, karon lang ko nakalantaw sa live nimo, Pastor. Maayong buntag ni Pastor Gregorio Kereng. Matod pa salamat, Pastor. Pagtugtog okay lang jud mi diri, Pastor, uban ang buhi nga Dios nga maoy kanunay isentro sa atong kinabuhi gikan ni Sister Gingging Sempron. Si Gina Kamahalan, good morning, Pastor. Request ko og song, Pastor, kanimo lang. Salamat, Pastor. God bless. God bless you always together with your whole family. Maayong buntag ni Ilimi si Madayan. Good morning ninyong tanan, watching from Guadalupe, Cebu. Request kanta imong gunit. Ako na ning giandam ang imong gunit unya na amay gi-requested nga kanimo lang. Maayong buntag ni Rifat. Maayong buntag, Pastor. Live ka sa 96.7 sa Upper Lambog, Badian, Lahutay. Salamat, Pastor. Ay may buntag ninyo diha, Brother Rias Alicando Joy Jimal. Good morning, Pastor, watching from Ilog, Kabangkalan, Negros Occidental. At Merly Store. Pag ganindota, no? May buntag ninyo diha, ilabi na sa inyong mga customer diha sa Merly Store nga nahimutang sa Kabangkalan, Negros Occidental. Good morning ni Cheryl Garces. Salamat, Pastor Gideon Candelario, sa pagtukar sa awit Makalangit, ipili mo ako. God bless sa imuhang kinabuhi bisan sa imuhang tibok pamilya o sa imong ministry. Si Arlene Namuko Aligado, maayong buntag, Pastor. Request kong song Makalangit Pagmata. Si Angel Rich, maayong blessed morning, Pastor. Thanks nakahabol pa ko sa imong live. God bless your family, Pastor. Thank you so much sa message mo sa aming mga followers. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag, maayong pakiguban, mato diri ni Angel Rich. Tama po, Pastor, wala taga lugar nga may mga kabit-kabit yan. Tinuod yun na. Wala yun ay di yun na maog yun ang kabit-kabit. Dakila ka, dakila ka, dakila. Mayong buntag ni Pastor Carmen Mahilong Badigi nga nanukat sa Sudlon 2. Good morning ni Hazel Balili Ganyolon, Daryl Herolaga. Good morning, Pastor Gideon og Satanan, watching from Argos sa Tubag, Zamboanga del Sur. Mayong buntag ni Joanna Ocolam og ni mayong buntag, Pastor. Nag-live di ay ka, mag-replay lang unya ko kay mag-charge ako. Gikan ni Pastor Carmen Mahilong Badigi. May buntag sa tanan. Awit Makalangit imong gunit atong Tagalog pagtaga direla sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag ni Miss Yan. Mayong buntag, Pastor, kanindot sa mensahe. May buntag, Miss Yan. Si Philly Impens, request kanta, Pastor, Lahutay. Si Lorena Traya, salamat sa pagpasabot. You're welcome, Sister Lorena. Si Ma'am Biti Wong. May buntag ninyo, Ma'am Biti. Kumusta mo diha? Ang Diyos magpanalangin. Karong 19, murag pasyudad ko. Kumusta mo diha sa Mario Luisa? Diha sa Cebu City. Ang Diyos magpanalangin kanimo o sa imong pamilya. Dalaygon ang Diyos, magauban o magatiman kanimo, Ma'am Biti Wong. Tawag mo kayong tako, di man kinahanglan imong gunit, di ko makabuhi imong sitsit, imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban. Wala ko kapalong ano,
kayot ko katuo nga nung gibuhat to, bisan kang ngit sa dalan, nagbalan mo akong ngalan, gitawag mo gayong dako, di man kinahanglan imong kunin, di ko makabuhi imong sit-sit, imo kong gipaling, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban, imong kunin, di ko makabuhi imong sit-sit, imo kong gibalingin, gibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban. Tapos kang alagaran, mga salaki bayran, bisag dili angayan, napakamatyan, mahigugmaon ka, wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mong tanan, takos kang alagaran, mga salaki bayran, bisan dili angayan, napakamadyan, mahigugmaon ka, wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo ang Akong ipasulod mga kigsonan ang awit magalangit nga lahutay human ini adto na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo diha sa gipadayag kapitulo 6 bersikulo 3 o 4. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, busa ayaw kaloya kay may ugma pa, angay kala mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan,
kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Agay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang, samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya, ay may ugma pa. Agay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Ug dili ka kabsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong alagaran. Dili pa may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mula hutay, aron magkalabang ka sa pagsulay. Kinabuhita, dunay nag-atima, dinhi sa kalibutan. Kita kibantayan, bisan sa kalisdanan, bisan sa katalangman. Ikaw o ako nakalabang, walay laing magbalantay. Giatiman pagyud kita kanunay kang Isus, ikaw ako makapangulay kang Isus, ikaw ako makapahulay. Ayaw ko sige, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo, nga ikaw mabago, ka ikaw gigiyahan o kitudloan, aron makapuyo sa kalangitan.
atiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Usap padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba. Magkahiyo sa kita, dili na to kalimta. Magtinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gampihan. Walay laing magbalantay, iatiman pagyud kita kanunay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay kang Isus. Ikaw ako makapahulay. Nakabalo ka ba sa mga saadya? Adunay pamaagi ang matatasan. Itunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsundo ka mga tao gatuora, apan mga buhat supat sa Biblia. Gusto panalangin apan ang buhat makahain, pero ikay magtinaro ang atong Dios malipayon. Noon na sa pagkakasala, pag-alaga tarong aron ka padatoon. Pag-alaga tarong aron ka pauswagon. Nasa balo ka ba sa mga sanya? Adunay pamaagi ang matagasan. Itunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan kita pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswagon kita sige. Ayaw pagsundo ka mga tao gatuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin apan ng buhat magangin, pero ikay magtinalo ang atong Dios malipayon. Na sa pagkakasala, pag-alaga tarong aron ka padatoon. Pag-alaga tarong aron ka pauswagon. Unsay mga butang na imong giampingan, unsay imong bahanding, anong ikaw nakapuliki
unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo. Unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Aplihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo duha ka dapit iandam niya langit o impierno. Papilion ka niya o ang ginuhatan mo maoy mo saksi kung asa ka samtang buhi ka pa langit siguruhan samtang adlawan pa nakapili pa kita. Biblia basahan mga wali paminawa gamita ang tanan kay Biblia baya matuman tanang binuhatan mo dihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo. Unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Aplihi ang Biblia aron masayod ka nga ang kabuhat mo duha ka dapit iandam niya langit o impierno. Pabilion ka niya o ang binuhatan mo paoy mo saksi kung asa ka samtang buhi ka pa langit langit siguruhon samtang buhi pa ato gyung tinud-on ang pagpangalagad. Tarungon kay kining mga pulonga sa Biblia di gyud na mapakyas. Awit makalangit pagmata diri lang sa to programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Daghan na karon ang nangawala tungod sa pagsulay sila nagapamiya. Daghan na usab ang nasalaan diha sa pagtuo sila nahimulan. Santo karon ka pamalandungan. Akong gihangyo matag usa sa pag-abli sa inyong Biblia, ablihi diha sa Gipadayag kapitulo 6 unya sugod tas bersikulo 3 o 4. Kana lang duha ka bersikulo naghisgot na sa ikaduhang selyo nga giablihan sa atong Ginoong Hesukristo sa panahon sa dakong kaguliyang o dakong kagubot. Diha sa bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 4 nagingon, unya gitangtang sa nating karnero ang ikaduhang selyo ug nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga miingon dali nga re. Unya migula ang kabayong pula. Ang nagkabayo niini gihatagan og gahom pagkuha sa kalinaw sa kalibutan aron magpinatianay ang mga tao ug gihatagag siyag usa ka dakong espada. Kining ikaduhang selyo mga kigsunan usa ni ka simbolo sa usa ka panahon nga mahitabo gayod sa kalibutan. Ang kabayong
ang nagkabayo sa kabayong pula mga kaigsunan. Ang gingon dinhi, unya migula ang kabayong pula. Ang nagkabayo nini gitagan og gahom pagkuha sa kalinaw o sa kalibutan. Ang kabayong pula mga kaigsunan, usa ni siya ka simbolo nga ang kahulugan ni ini gubat. Dakong gubat. Og mauni giatngan sa mga propeta sa ilahang mga pagpanagna, mga pagpadayag sa Dios, samtang nagsulat sila sa mga mensahe nga mahitabo sa unahan sa ato ang panahon. Og siguro dunay mga pangutana mga kaigsunan nga kanang dakong gubat nga mahitabo sa panahon nga tangtangon na sa nagkunit o nakadawat sa authority sa pagtangtang sa 7 ka selyo mga igsoon, sa dihang tangtangon na ning ikaduhang selyo. Usa siguro sa mga pangutana nga maumol og mahimugso sa ato ang hunahuna nga moingon ta nga naa pa ba ang mga Kristohanon anang panahona? Makasinati pa ba ang mga Kristohanon anang mga panahona? Now dunay duha ka pananaw, dunay tulo ka pananaw nga gisulat diha sa Biblia nga pwede nato nga tagaan og pagtagad sa ato ang panag-uban aron maigo nato ang pangutana bahin sa kahimtang sa mga Kristohanon kung makasinati ba sila niining pagtangtang sa ikaduhang selyo nga gitawag og dako kayong gubat. Wala na'y kalinaw, mag-unay na ang tanan. Naadiha ang pagpinatyanay, wala na gyud ang pagsinabtanay sa mga gagmay ug sa mga dagko nga mga butang. Dili og dili na magkasinabot ang mga tawo. Magpinatyanay na gyud anang mga panahona. Ang pangutana, makasinati ba ang mga Kristohanon ni anang panahona? Diha sa Biblia dunay tulo ka mga panghitabo nga gikinahanglan natong tagaan og pagtagad o tulo ka pananaw or mga pagpananaw diha sa Biblia. Diha sa Biblia dunay gitawag mga kaigsunan pre-tribulation. Ikaduha gitawag siya og mid-tribulation. Kanang mid-tribulation tunga-tunga sa gitawag kagubot. Ang gisgutan ni ining pre-tribulation og mid-tribulation og post-tribulation mga kaigsunan, mauni ang mga pangutana kung apil ba ang mga Kristohanon ni anang pagtinangtangay sa selyo nga gisgutan sa Biblia. Kung aritas pananaw sa gitawag pre-tribulation mga kaigsunan nga nagpasabot kini nga sa wala pa ang dakong kagubot, dakong kaguliyang, mahitabo na ang rapture. Kumbaga, giingon diha sa Revelation kapitulo or gipadayag kapitulo 3 bersikulo 10 nga sa dihang moabot na ang dagkong katalagman sa tibok kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao, ang gipakita sa Dios diha nga katong mga nangalagad kaniya nga mapailobon, katong mga tao nga nangalagad kaniya nga mapabsanon, dili gyud makasinati ani. Kining mga kaguliyang, mga katalagman, kamatay, labi na gyud aning ikaduhang selyo nga nagsimbolo sa dako kayong gubat. Diha giklaro mga kaigsuonan nga wala nay mga Kristohanon anang panahona. Kay ihiklin man siya, ilikay man siya. Pero kadto lamang mga Kristohanon nga mapailubon nga nangalagad. Unya ang mga Kristohanon nga mapailubon nga nangalagad mga kaigsuonan, mao sila nga mga tao nga walay reklamo, walay bagulbol sa pamaagis Ginoo. Kay ang tao nga grabe ka mapailubon o bisag dili lang ta mayong grabe nga mapailubon, tao nga naipailob, di gud ka kakita og pagreklamo, di ka kakita og mga bagulbol. Ang mga Kristohanon nga dili bagulbulan, ang mga Kristohanon nga dili reklamador,
kung unsay nasabtan sa balang kasulatan, hilom sila nga malipayon nga nagbuhat ni ini. Labi na gyud sa mga pamaagi sa Dios nga gisaysay kanunay diha sa Biblia. Kung sa atong pagkakristohanon, yes, dili kayo ta kana bitang sosyal kaayo o social media kaayo nga nangalagad. Naamagoy mga Kristohanon sad nga grabe ka social media kaayo nga mga lagad bitaw. Murag yagyag tanan. Bisan kung dili tuod kana bitang, bisan dili tuod kanang social media nga pagpangalagad, dili kay ka makit-an sa imuhang mga kaigsuonan diha sa simbahan nga nagkana bitang nakapostanan. Kumbaga nay mga tao, mga igsuon nga dili gani nimo mabal-an nga naghatag, dili gani nimo mabal-an nga grabe di ay nakatabang, dili gani nimo mabal-an mga kaigsuonan nga dako di ay kay nabuhat kaysa mga tao nga kana bitawng grabe nga makapasundayag. Lain-lain man gyud kinaiya sa tao. Kanang tao nga dako kayog na himo diha sa bulaton sa Ginoo, mao na silang mga tao nga mapailubon. Mao na sila nga mga tao nga mapabsanon, mapailubon. Kay dili gyud ka kakita ni makadungog nila nga magreklamo, ni magbagulbol. Og ang mga tao nga grabe ka mapailubon, grabe ka mapabsanon mga kaigsuonan, naa nila kining kinaiya ha mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang giklaro diha sa Biblia, sila ang ilikay sa Dios. Ang Dios mismo maoy mubuhat og mga pamaagi aron kining mga tawhana dili mahiapil sa gitawag tribulation, dakong kagubot, dakong kaguliyang, dakong kasamok. Mao na nga diha sa Biblia dunay mga pananaw, tulo ka mga kahimtang nga posibilidad nga masinatian sa matag tao. Naay gitawag pre-tribulation. Buti pasabot sa wala pa ang dakong kaguliyang. Og naa ni makita sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16 nag-ingon. Kining gitawag pagbalik sa Ginoo. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Ug mukonsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita unya ubana kanunay sa Ginoo busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. So ang gipakita dinhi nga sugo nga gikinahanglan natong mabatasan kining pagdinasigay, dili pagdinautay, dili pagkompetensyahanay, pagdinasigay, paglinig unay, padayon lang. Bisan kon dili pa kaayo porma ang imong pagpangalagad karon, ayaw undang sa pagsimba, ayaw undang. Kana moingon tang dili kay porma, kana bitang duna pay bikil ang imuhang ang imuhang kahimtang, like ang uban nagpuyo-puyo pa pero naningkamot. Wala una magpagamit diha sa simbahan. Kumbaga wala lang magpabaga. Lisod kaayo mga kaigsuonan nga wala pa mapurma ang imuhang pamilya, wala pa mapurma ang imuhang pagpuyo. Unya nagtudlo-tudlo, naglider-lider dayon ka sa ubang mga tao nga porma ang pagpuyo, baliktad kaayo. Mao na nga kon doon na may mga kaigsunan nato diha sa inyong mga kasimbahanan nga wala pa kayo mapurma, mapahilona ang pagpuyo labi na gyud sa pamilya. Dasigo nato sila sa pagpadayon pero dili na nga tugyanan og buluhaton. Kay ang pag lead manggod diha sa simbahan, ang imuhang gilidiran ang mga taong napahimutang kaysa nagdumala, baliktad kaayo. Mana mga kaigsuonan, atong dasigon kanunay ang pulong pagdinasigay, pagtinabangay. Dasigon nato sila nga mapurma kanang maplastadang ilang pagpuyo. Atong dasigon
Kay doon na mga kaigsunan gyud nato nga hangtod karon nagpuyo-puyo pa. Tungod kay doon na po'y mga problema. Doon ay problema sa kanang babae, doon na po'y problema sa bana. Dili sa ingon nga kasado sila sa unang mga panahon. Kundili na ay mga babae nga di pa magpakasal, napoy mga lalaki nga dili pa preparado kay naningkamot nga maplastada pod ang kasal, makaingon tang dunay mga pangandoy tinguha nga mabungga pod ang kaminyoon. So nindot man sadda nga mga tinguha, lamang mga kaigsuonan, kita nga mga naplastada nga tong pagpuyo, naplastada nga to ang gitawag kahimtang sa pagpangalagad, kita mo'y dunay authority o katungdanan sa pagdasig. Dili katong mga wala mapurma, katong wala maplastada ang pagpuyo, mauna nooy mo leader. Mauna nooy mag-leader diha sa bulaton sa simbahan. Balikwaot kaayo nga tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Susubo pod kaayo nga tan-awon mga igsuon nga dunay mga simbahan nga inaana pod ang sistema. Dili og dili gyud na maayo bisan gani kon ang mga dili magtotoo nga moy mutan-aw ni ana. Unsa pa kaha ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag og plastada nga pamaagi aron malipay ang Dios. Muna nga ang tao nga mapailubon, ang tao nga mapaubsanon mga kaigsuonan, mga tao ni silang naningkamot. Hilom nga naningkamot mga kaigsuonan ko sa Ginoo sa pagsunod o pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Aron maplastada, maporma ang ingon nga magtotoo o Kristohanon diha sa tubangan sa Ginoo. Importante yun na. So diha sa gitawag unang panglantaw sa balaang kasulatan nga posibilidad nga maoy mahitabo gyud sa unahan sa gitawag tribulation. Naay gitawag pre-tribulation. Buti pasabot sa wala pa ang mga dagkong kaguliyang, kagubot, kasamok mga kaigsuonan, ang mga tao hawason na, banhaw na, lalino na ang mga taong mapailubon. Katulamang mga taong mapailubon ang makasinati niini. Pero katong mga taong reklamador, bagulbulan, niya naman kayo mga taong bagulbulan mga kaigsuonan. Kasagaran na bas mga taong bagulbulan, mga reklamador, wagi mga nahimo. Kung naamay nabuhat, makaingon ko nga mas dako ug mas kugihan sila nga nabuhat sa para sa ilang kaugalingon o sa kalibutan kay diha sa simbahan. So alang lang nis mga taong mapailubon ang makasinati sa gitawag pre-tribulation. Sunod nga panglantaw mga kaigsuonan, mao nang naa sa Gipadayag Kapitulo 11. Kini atong mabasa diha sa Gipadayag Kapitulo 11, versikulo 11-14. Ingon dinhi sa Gipadayag Kapitulo 11, versikulo 11 hangtod sa 14 nag-ingon. Apan tapos sa tulo ka adlaw ug tunga, kining duha ka propeta gibanhaw sa Dios og nanindog sila og nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, saka kamo ngari og mikayab sila ngadto sa langit sakay sa mga panganod samtang nagtan-aw kanila ang ilang mga kaaway. Unya ni ana gayong taknaa may kusog kaayong linog nagunob ang ikanapulog bahin sa syudad og nangamatay ang 7,000 katao. Nalisang ang nahibilin sa katawhan o gidaig nila ang Dios sa langit. Natapos ang ikaduhang katalagman apan sa dili madugay moabot usab ang ikatulo. So diha gipakita mga kaigsuonan nga dunay mga Kristohanon nga makasinati usab sa mga kasamok, mga katalagman, makasinati sa gitawag dakong gubat. Munang gitawag mid-tribulation, tunga-tunga. Makasinati ang ubang mga tao ni anang dakong katalagman. Ikatulo nga panglantaw diha sa Biblia mga igsunan, kining gitawag post-tribulation. Nga matud pa human sa gitawag dakong kagubot.
dakong katalagman ug mabasa diha sa Gipadayag kapitulo 20 naapod na sa Mateo kapitulo 24. Sa Gipadayag kapitulo 20 sugod 4 hangtod sa 5 nagingon, unya nakita ko ang trono ug ang mga naglingkod niini nga gihatagan og gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalag ni adtong gipambunggutan tungod sa pagsangyaw nila sa kamatuoran nga gidaig sa nga gipadayag ni Hesus tungod sa pulong sa Dios. Wala sila mosimba sa mananap og sa iyang larawan, wala sila magpapatik sa ilahang agtang og kamot og timaan sa mananap. Nabanhaw sila og naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 katuig. So imong makit-an diha mga kaigsunan nga naay mga taong makasinati gikan sa pagtinagtangay sa silyo, gikan sa pagsugod gyud sa pagtangtang sa silyo hangtod sa ikatapusang silyo mga kaigsunan. Naay mga taong makasinati niining dakong kagubot, dakong mga katalagman apan dili og dili sila mobiya sa ilang pagtuo. Kay naghisgot man gyud ni og kanang patikanay. Naghisgot ni kanang pugson ang mga tao sa pagsimba sa mananap. Pugson ang mga tao sa pagyukbo ug mga larawan. Pugson ang mga tao sa pagrehistro pinaagi sa pagpatik sa agtang ug sa ilang kamot. Dunay mga tao nga dili gyud magpapatik. Siguro murag gibansay-bansay ang tao ni adtong miaging COVID-19. Nga ang mga tao kinahanglan magpa-inject. Niya ang dili mabaksinan, dili magpabaksin, dili makasulod og mall, dili makatrabaho, dili makasulod og mga dapit nga diin didto unta sila makatrabaho. Naka-quarantine ang mga walay baksin. Nya doon na patoy hulungihong mga kaigsunan nga dili na makadawat og mga benepisyo sa atong gobyerno katong mga walay baksin. Nya dili makaadtog laing mga lugar, di makasakay barko, dili makasakay eroplano. Murag nianang mga panahon na mga kaigsunan nga gipakita dinhi sa Biblia mobalik ka ng maong sitwasyon. Apan dili pinaagi siguro sa sakit o sa gitawag virus, kundili pinaagi na sa gitawag gahom, mando, balaod, dili lamang sa usa ka nasod kundi sa tibuok kalibutan. Mao na nga naay gitawag pre-trib, mid-trib, post-trib. Buti pasabot naay mga Kristohanon nga makasinati, naapoy mga Kristohanon nga dili makasinati, naapoy mga Kristohanon nga gikan sa pagsugod sa katalagman hangtod gyud sa katapusang pagtangtang sa silyo mga kaigsunan, makasinati sila. Doon ay mga pananaw mga kaigsunan sa ubang mga magwawali nga ang gitawag post-trib maunang mga naigubat karong panahon na nga bisan sa ilahang sitwasyon wa gyud sila moyukbo ni mosimba sa mga tao o sa gobyerno nga miilog sa ilang nasod, kundili doon na sila'y prinsipyo mahitungod silang pagtuo sa Ginoo. Inana ang kahimtang ng sitwasyon sa mga tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Dili mo surrender, kumbaga dili gyud mo sibog sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Like ni Esteban, gipakamatyan niya ang iyang pagtuo o Ginoo. Mao sanay ato ang bansayon sa atong pagpangalagad. Makabarog bata ato bang atong pangutan-on ang atong kaugalingon kung makabarog bata ng panahon na. Nga kung imong tan-awon dili na daghan na mong ganing mga Kristohanon nga di na gani kabarog sa adlong Domingo tungod lang sa trabaho. Daghang mga Kristohanon nga nagtuo pero dili na gani, wala na nawagtang na ang prinsipyo sa pagpangalagad sa panahon nga doon na mga panginanglan. Gagmay lang kayo gani. Mapalit na lang gani mga kaigsunan sa mga gagmayng salapi, sa mga gagmayng kantidad na unsa nakahagyod kung adto na ka ng panahon na. Muna nga
sa ato ang pagkakristohanon, kinahanglan ato ni siyang katunan kung unsaon nga makabarog ta. Nga lig-on, nga dili gayud matarog, ug dili gayud mapukan. Ang giingon ni Apostol Pablo mga kaigsunan, nga pagdasig diha sa unang Korinto kapitulo 15. Unang Korinto kapitulo 15 mga kaigsunan, 58. Nag-ingon dinhi. Sa 58 nag-ingon, busa mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on. Ug dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayon makawang. Sa wala pa mahitabo kanang gitawag pagtinantangay sa selyo, karon pa lang kinahanglan magkat-on na ta unsaon sa pagbarog diha sa pagtuo. Unsaon pagtindog diha sa pamaagis Ginoo. Kinahanglan barogan nato uban ang kaisog sa pagsunod. Apan na ay pagpailob, pagpaubos sa tubangan sa Ginoo. Kinahanglan dili ta mutalaw sa mga panginahanglanon sa atong lawas. Daghan kaayong mga tao nga nagtuo, nimbiya lang sa simbahan, nimbiya lang sa buluhaton, kay gipili ang ilahang lab-lab, ang ilahang gugma-gugma. Ang uban gihimo nga rason kanang gitawag kaluoy. Miundang sa buluhaton sa simbahan kay saon man dili man siya kabiya sa tao nga mingipon niya, sa lalaki o sa babae nga miipon niya. Daghang mga tao ron nga nakadungog nga o di gyud ay pwede nga ang magpuyo-puyo, ang magkabit-kabit, magdumalag simbahan. Di man gyud pwede diha sa Biblia, pero diha subang simbahan pwede ra. Kay ngano man dili man Dios ang ilahang hari, ang ilamang kaugalingon, ang ilamang prinsipyo mo ilang gisunod. Pero kung ang prinsipyo sa Dios ang atong gisunod, ang Dios gyud hari nato mga kaigsunan, di gyud mahitabo diha sa atong simbahan magdumala ng mga wa pa mapurma ang pagpuyo. Lisod kaayong tan-awon mga kaigsunan, ang nagdala, ang nagtudlo, ang naglid, wala mapurma ang pamilya, wala mapurma ang pagpuyo, o niya ang gitudloan, ang gilideran, napurma ang pagpuyo. Baliktad kaayo. Nya usa pag yun nga rason mga kaigsunan nga dili gyud na pwede, kay dili na mao'y gitudlo sa Biblia. Ang magdumala sa simbahan o ang mga katabang sa simbahan dili sa lawayon. Naamang yun ay mga kana bitang pamaagi ang Dios nga atong mabasa gyud diha sa sulat ni Apostol Pablo sa libro sa Timoteo ug libro ni Tito mga kaigsunan. Ibin gani sa panahon ni Tito, kay kini manggong panahon ni Tito mga kaigsunan, daghang mga pangulo nga gihisgutan dinhi, daghan nga mga kanang kaabag nga gihisgutan dinhi. Munang makitaan diha sad ang mga mensahe mahitungod sa mga katabang o mga pangulo diha sa panahon ni Tito mga kaigsunan. Naay giingon dinhi husto nga pagtulunan mga trabaho ni Tito diha sa Creta. Nya sunod sa kapitulo 2 hustong pagtulunan, o sa kapitulo 3 na dinhi mga kaigsunan ang mga Kristohanong pagkinabuhi. Nya katapusang pahimangno naa diha mga kaigsunan ang mga requirements diha sa sulat ni Apostol Pablo alang ni Apostol Tito sa unang kapitulo 1. Naa diha mga kaigsunan ang mga gi-require diha sa kapitulo 1 sa Tito nya sugod og 5. O niya naa diha ang mga gi-require even sa
libro usab ni Pablo diha sa kang Timoteo. Sa unang Timoteo kapitulo 3, na diha ang mga requirements o niya diri sa bersikulo 8. Kapitulo 3, bersikulo 8 sa libro sa unang Timoteo, mga katabang diha sa simbahan. Ingon dinhi kinahanglan ang mga katabang diha sa simbahan maayo og kinaiya, matinud-anon, dili magpalabig inom. Matod pas uban nga pwede ra day mo inom. Dili hakog sa salapi, kinahanglan magpadayon sila sa pagkupot nga gipadayag sa kamatuoran sa pagtuinubanan ang kaputli konsensya. Kinahanglan nga sulayan una sila kon makita nga wala gayo ikasaway kanila, makaalagad na sila. Kinahanglan ang mga babaeng katabang maayo usab og kinaiya og dili tiglibak, maugdang og dili limbungan. Ang katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa og maantigong modumala sa iyang mga anak og panimalay. Buti pasabot na porma mo na akong giingon ba nga kana mga katabang sa simbahan dapat na porma gyud ang ilahang pamilya. Nagyud sila'y pamilya, dili kay murag pamilya murag pug dili. Kanang klaro gyud nga pamilya, dunay pamilya. Mao nay subo nga tan-awon mga kaigsunan ug hugaw kayong paminaon nga dunay mga nagtudlo diha sa simbahan, ni nagdumala diha sa simbahan, ang gitudloan mao na nooy na porma ang pamilya o Pinoy-anan, pero ang nanudlo nagkabit-kabit lang di ay. Diha sa inyong simbahan, wala na sa inyong simbahan. Nya para walay kabit-kabit, napugos ang pastor sa pagtulunan nga dili gikan sa Dios kundi tungod sa ilhang gitawag kaikog, kaluoy, bakaha. Hala, gikasal-kasal ang mga nangabit. O niya, gitaytulan pag yung holy wedding. Saon pagka holy wedding ana nga mismo sa atong Ginoong Hesukristo giprangkahan sa mga parisiyog sa disiyog mga magtutulo sa balaod, umiingon ang mga tao nga nagpaka-bright pa sa Ginoo. Miingon sila nga nganong nagtugot man si Moses sa paghimog sulat sa pakigbulag. Kumbaga sa itong panahon, annulment. O sa ubang mga nasod, divorce. Karon, nganong nagtugot man si Moses? Ingon si Jesus, dili gyud na maoy tinuod. Dili na maoy tinuod sa sinugdanan. Apaning tugot si Moses ni ana, tungod kay gahi kay mugulo. Buti pasabot, si Moses raday nagbuot og dili ang Dios. Munang dunay mga simbahan nga inana og kahimtang, dili ang Dios mo'y nagbuot ana og dili ang Dios mo'y nagdumala og dili ang Dios ang hari, kundi tao ra. Kay daghang mga simbahan karon nga katong mga nagsigig pangabit, unya ilada yung apson nga naam nas balaod nas tao og pagtulunan sa tao ang gisunod o gitudlo sa simbahan, dili na ang pagtulunan og ang mga pamaagi sa Dios. Unya usa man na ka insulto, usa na ka pag-abuso o gitawag panamas-tamas sa pamaagis Ginoo nga gihiklin, gisalikway, wala hatagig bili ang pamaagis Ginoo, mas gihatagin hinuog bili ang pamaagis sa tao. Ya, mangumusta ta? Kumusta naman kaha inyong simbahan? Kanang mga nagdumala diha sa inyong simbahan, tarong ba na ang pagtuyo? Kanang mga katabang diha sa simbahan, wala ba na magkabit-kabit? Wala ba na maglibin-libin? So naaday mga pangutana, maluwas ba na sila? Usaon, dili na mistil pang ipangutana. Kay kanang pagpangabit, dako kay nang sala. Unya, kung ang tao nga nagtuo nga naghimo ragyapon anang maong sala, wag yun na mahitabong maluwas sa sala. Kay diha man ta dapat unta giluwas. Wala na may laing sala nga diin ta giluwas sa Ginoo. Kana mang mga buhat nga dili mayo atubangan sa Dios. Kana mang salawayong mga buhat, mga tawhanong kinaiya, gipahigawas ta diha sa Ginoo.
ug diha ta gihinluan og ang nakahinlo nato, ang nakatabang nato ang pulong sa Dios. Mao bitaw na niingon si Jesus Christ diha sa Juan 15 versikulo 3. Nahinlo na kamo pinaagi sa akong mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Kanus ana nahitabo? Si Pedro nagsulti, 11 Pedro kapitulo 1 21 man siguro na. Nahinlo na kamo or ka 22. Nahinlo na kamo pinaagi sa pagsunod sa kamatuoran. Buti pasabot, kung nakadungog ta sa mga pulong sa Dios, nakasabot ta sa mga minsay sa Dios ug atong gikinabuhi, tinuod tang nakalingkawas ug naluwas gikan sa sala. Pero kung moingon ta nga naluwas ta sa sala, giluwas ta sa Ginoo gikan sa sala, pinaagi sa iyang sakripisyo, pinaagi sa iyang pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus ug sa diyang mintuog midawat ta, naluwas ta. Unsaon na to pagkasigurong naluwas ta, pinaagi sa pagtuog pagdawat nga nagkinabuhi ra gyapon tang kalibutanon. Diha man ta giluwas. Mao bitaw nang si Pablo miingon, ang taong tinuod nga nahiusa kang Kristo Jesus. Buti pasabot, ang tinuod nga naa na kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan mi labay na og ang bag-o miabot na. Unsa may gipakita niya ang bistire na bag-o? Ang kahimtang, ang kinaiya, ang batasan, ang kinabuhi, emosyonal, espiritual, na bag-o. Nabaday bag-o nga sige rag bisyo. Nabaday bag-o mga kaingsunan nga sige rag pangabit. Ilis-ilis og bana, ilis-ilis og asawa. Unya magdumala diha sa simbahan, ang gidumalaan kat napurma ang pagpuyo. Mauba di ay nay makapalipay sa Dios. Mga igsuon, balikwaot kay na. Baliktad kayo na. Mao na nga usa sa mga bantayanan mga igsoon kining pagpuyo. Kay kung dili matarong atong pagpuyo, ang mahitabuan na dili ta madinawaton sa pulong sa Ginoo. Ug dili ta wala tay pagka mapailubon o pagka kanang mapaubsanon. Ang taong mapailubon og mapaubsanon, kanunay na siyang musabmitar sa pamaagi sa Dios. Iyang gikinabuhi ang mga pulong sa Dios. Unya mauni sila ang mga taong dili makasinati, dili makasinati sa gitawag tribulation, dakong kaguliyang, dakong kasamok o mga katalagman. Nya naarabay mga tao nga manganti siguro aarira ko sa kuan kanang post tribulation. Kay naagi mga tao dihang di ko papatik. Dili na nimo dili na nato ikapanganti nga di kita papatik, di kita papatik. Nga ultimo ganing adlong Domingo di na magani mo kasimba. Ultimo ganing mga kana gitang gamay lang nga mga rules and regulation diha sa Biblia di na magani katuman. Kana lang ganing pagpakasal, maglisod naman gani. Unsa kaha na gyud kung ari na pagpapatik-patik. Nang dili gyud angay mga kaigsunan. Kana bitawng ipangaranti ang pagpangalagat. Pangayoon gyud nato sa Ginoo nga Lord, tagaan mi nimo kusog, tagaan mo nimo kalipay, patuuha mi padawati mas imong mga mensahe. Tagai kog masinugtanong espiritu kanang mutahod, mutuo, mudawat sa imong mga pulong. Mao nay gipray ni David. Nindot kayo ang prayer ni David diha sa Salmo. Mao nay angay unta natong kana bitawng batasanon. Naaman siguro ni sa 50. Na ba ni 50? Kanang nangayo si David og kanang mabag-og masinugtanong espiritu. Tuning tan-awon diri mga kaigsunan sa Salmo. Ako sani nga tan-awon diri mga igsuon og asa to dapit nga
kapitulo diha sa Salmo. Joel, ako sang pangitaon diri sa Salmo mga igsuon. Kung asa ni niya nigi suwat. Kanang niingon si nasa 51 51:17. Nasa 51. Ingon si David, mao ba ni? 51:10. Kusang basahon mga igsuon ha. Kay naa ito sa 50 or sa 51 ba? Kani, mao ni 51 bersikulo 10. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing ug hatagi akog bag-o ug masinugtanong espiritu. Mao ni angay natong pangayoon. Buti pasabot kanang prayer ni David ba? Iyang gipakita nga wala siya mo agree sa sala. Wala siya mo uyon-uyon sa sayop. Ang sayop-sayop gyud na, ang sala-sala na. Muna nga nangayo sa Ginoo nga Lord tagai kog espiritu nga masinugtanon nimo, espiritu nga mutuon nimo, espiritu nga mosunod sa imo mga pulong. Kasing-kasing nga madinawaton nga mahimong tabunok sama sa tabunok kayuta. Mao nay angay natong pangayoon dili kay atong patuohon atong kaugalingon nga ang kaluwasan kamatayon ra bitaw ni Jesus Christ gihimo na ni Jesus ang kaluwasan dili na mistil pang magbuhat tag maayo. Ang mahitabuan na naaragya pong kasbisyo. Bisyo diri, bisyo dito, bisag asa bisyo. Kung naakay usa ka bisyo sa imong pagpangalagad o sa imong kinabuhi, naakay usa ka bisyo. Unya maura nay maka-imperno nimo ng usa ka bisyo. Perti kang alakansiya kaysa mga taong daghang kay bisyo. Maura nay maka-imperno nimo perting lakansiya. Wala na lang gyud nimo hotdag bisyo ang tanan. Kay gatuo ka nga kanang usa ka bisyo dili na maoy maka-imperno nimo. Pastor, wala man ko manugal, wala man ko wala man ko mag-inom, wala ko maghubog-hubog. Wala man ko kini lang yung kabit-kabit pastor, kining kabit-kabit, kanina lang pastor. Nya maluoy magkuko pastor. Ang pangutana, balido ba na? Dawaton ba na sa Dios? Kay kung kana nga rason mga kaigsunan, kung tinuod kang naluoy, imong biyaan. Seryosohon nimo ang pagbulag. Dili kay maikog ka. Kay tinuod nga naluoy ka, di ka gustong maimperno ng bayhana o dili ka gustong maimperno ng tawhana. Muna nga ang tao nga dili makasinati sa dakong kagubot o niining ikaduhang silyo mga kaigsunan nga gitangtang sumala sa gipadayag diha sa gipadayag kapitulo 6 katong mga taong mapailubon, katong taong mapaubsanon nga dili magreklamo ni magbagulbol o mga taong dili mo insist sa ilahang prinsipyo kundi mga taong misunod sa mga pagtulunan o mga mensahe sa Ginoo. Atong oras alas 11:39 na oras na mga kigsunan sa ako ang pagpanamilit diri sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Magampo ta og akong mga hangyo mga kigsunan nga inyohang i-share gyud ang atong programa, ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko diha sa inyohang mga igsuon o mga kaila, labi na gyud sa inyong pamilya. I-share lang gyud ang atong programa unya magampo ta sa agig pagtapos sa ato nga programa ni ining takna. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, nagpasalamat kami sa imong mga mensahe nga imo kaming gilig-on ug imo kaming gidasig sa pagkinabuhi kanunay. Sibo gayod sa imong mga mensahe. Tabangi kami ug tagaay kami kasing-kasing nga motuo kanimo
kasing-kasing nga mutahod kanimo. Ug tagai ug bag-uha kanunay ang among espiritu. Espiritu nga walay lain nga gibarugan kundi ang mga pulong gikan kanimo, mga pamaagi nga gikan kanimo. I-bless kami ug bantay kami bisan asa kami. Among isalig diha kanimo mong kinabuhi. Maingon man sa among mga kaigsunan na akaros nagkalaing mga lugar o sa nagkalaing mga nasod, i-bless ug bantay sila. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amahan, magpasalamat kami kanimo kay amo gayong masinatian ang among gipangayo karon kanimo. Jesus name we pray. Amen. Og amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning, maayong pagpaniod to. Pagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay, magapagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na